Gihapon diay na. Oh, mutubag-tubag ka, Public Scandalous Act. Oh, penalty, 5 mil. Patay na kalaki. Sige, usa pa man Oh, sige, tubag pag-usob kay mapriso na ka. Ala sir, ilista lamang na sir. Oh, may nang ga-inform ra ko ba? Oh. Oh, kana imong ligid, kulag hangin, violation, 5 pesos. Anan. Pero may nalaman na kay 5 man pod. Kana imong silbato kuno, patinguga kuno kung unsa ka kusog. Oh. Kana imong silbato baling pagkakusuga, penalty na, makadisgrasya na. 1,000. Ah, matay bali po na sir. Sobra labi po kayo na sir. Ay sig reklamo. Oh, tuod kana imong bungot. Oh, walay shave, naingon kag kanding. Violation na, no proper hygiene. 1,000 gihapon. Matay ng kalaki ya sir. Oh, tuod hasta imong buhok. Oh, walay alot. 500. Ikaw sir, otro po kang walay alot. Ay na lagi sig tubag-tubag, mapriso karon. 500. Oh, ginhawa ko no. Pasimuta ko. Ginawa. Kanang baba. Oh, nanimahong bahal. Penalty na. Driving with the influence of bahal. 3 mil. Day. Kanang imong angkas, pachoy-choy, feeling gwapo, murag nagwapo. Violation na, 5 mil. Ay naman, apil pa gini ng angkas. Pero sa may labot anang gasakay raman po na ako na. Oh, gitanggal pag yun ng shade. Samot ka bate, additional 500. Sakit naman manulti na do. Tingog pag yun. Sign of the pogi ko no, lantaw na tog nagwapo pag yun. Wa gyud na usob, dili gyud madala. 500. O tuod, wala man ito na helmet na imong back ride di ay. Giuna man ang pachoy-choy ka sa ng helmet. 5 mil. Bali na imong kalaki sir. Dakuha na ka na mo violation ana sir. Agwanta ha kay tinuyuan. Oh. Driving with accessories bawal na, 1,000. Anan pati singsay nga hilabtan. Way magabuot. Oh. Gasuot og Arios while gaangkas. Violation na. Oh. Mura ra ba untag tinuod? Piki po gani, gisugda nagtaya. Additional 1,000. Bali ng kalaki ya sir. Wala ginong ko kaangay ana. Oh. So far wala naman ko laing nakit ang violation ninyo. So mo ni inyong total. Oh. Mo ni tanan. Driving with an expired license, driving with an unregistered vehicle, napay driving without helmet, na flat ligid, wala na arites, kulang og gasolina, tapos kusog kay mo silbato, so mao ni tanan inyo ha. Kapalihog lamang kog lantaw. Oh. So mao ni tanan. Ang total ninyong penalte nasa kuan. Oh, 91 mil. Anan matay pagkadakuha kay ana sir. Awatay mahimo kay violation man. Kanti na dobro ani ng motora. Oh, saan man ako napagbayad? Wala sa ko ito bayad ana. Ah, kinahanglan gyud nimong bayaran ni sa LTO. Ano? Inyo na ning motora matay way pulos ng motora ng kalaki ana. Ya, inyo na. Ana, apil kay gibarko anang motor. Meron ang gacheckpoint man. Nasugod na ra ba tong bulang Elmer? Kagahuna-huna bi pukon sa pag-agi aron makalapos ta ana. Basin makaagi ra ta ana. Usa pag-agi na to ana ng stricto man kana square. Unsa man nato ni ron? Ay, unsa? Kuan, magpakirig-kirig ka. Unsa? Ah, kirig-kirig. Para asa man na? Aron makalapos, aron ingon nga emergency, aron makalapos ta ang checkpoint square do. Unsaon gani? Ang kirig-kirig. Oh, pakirig-kirig ka kuno, pagpasulay, pagpractice. Ara, taro nga pagka na po nga man. Si Bodo ka po, bro. Kirig pag yun. Oh, nana, basim kalapos ana. Kana ako. Taro nga pagkirig-kirig ko daan. Ah, tura pwede po na. Oh, taro nga pagkirig-kirig. Isa po na rin. Naunsa man na Elmer? Gipatol na squad kanang kinahanglan gyud mi moadto ospital ane. Mao ba? Karon sa mga na gipatol. Ganiha lagi squad mo nang moadto gyud mi ospital ane. Ah, mao ba? Pero basig maulian ra na. Dili na maulian squad basta dili mi makaadto ospital kay kinahanglan maguno sig maintenance. Sige, manawag ta ambulance. Ah, ayaw ra squad ako rin magatod ani niya sa ospital. Ah, pero basin og kuan ba mas lami mo gud ang ambulansa kay aron dali mo maabot. Baling luoya po kay barog aning tawhana Elmer, naunsa man din ning kalakiha. Gipatol lagi na so ganiha ra kanang gipatol mo. Sige palabi na pud laman mi. Ah, sige ra kuan kanang magulat ra laman ta basig maulian na kay basta patol maulian man gyud na atong dalang tawon ra laman. Bali na squad. Elmer, ikapoy na kay ko sakit na ka kong liong Elmer. Wa na, naulian na. Lisensya. Balik ka na bigay na pakirig-kirig ka. Sakit na ka kong liong Mer. Sa mga paglabang. ani ron. Ah, ang lisensya, mer. Asa? Unsa man na to paglabang ani ng Lisensya, mer. Lisensya lagi square. Oh, di violation.